mamukot meron guys. Kay wa lingaw. Halidi. Okay guys. Terus mau ada ini dia. Oh. Ayan na. Ini agad. Ayan. Apo kayong area guys. Dito ra tadap ito nabaw. Nabaw. Guys. Isaw oh. Okay guys, so lusob na mi guys. Kay lami kayong ani. Kita blo. Yan dapit. Yun. Murag taas-taas na gyud amo ang kuan guys. Ning kamot. Be. Okay, murag nakakuha na gyud akong kauban guys. Murag maka tiyam-tiyam na gyud mi ani. Bidaw? Dagko ra ba dayo? Napo diha kisaw gyud oh. Yang kilid sa Bidaw, imong kuha. Oh. Bidaw, paduli diri putang. diri blo. Diri daw. Panahon na to. Bidaw. Kuha gid guys. Di agid oh. Duha ka buok, bubusan na diha. Duha ra ka buok na kuha pa guys. Okay, may na lang na. Gini among kinabuhi diri guys, ug wa gid mi panud-an diri jud mi dagan guys. May gani pasalamat mi aning kuan diri guys, linaw diri kay daghan jud pong pantat, halwan, pero magkugi lang gyud ka. Kugi lang gyud guys. Okay. Murag na isulod. Na blo. Okay. Kayo. Ito na. Tama-tama gyud nga isa ka oras ug kapin mi diri guys, nakakuha ra gyud mi tulo ka buok. Nara diri mong kuha guys oh. Okay kayo. Tulo na. Tulo ra mong kuha guys. Okay. No? Tara. Ay isa ba oh? Okay kayo? Apil maning gamay guys. Guys na gamay pa guys. Mo sambuhi ani guys kay gamay pa in taon. Okay. Ta to ni din he kay mong lakaw na ta. Oh, sabi ka. Buhi pa kayo gid ba? Ano na lukuta. Ito ba? Lukot itapad ang duha lukuta na. Okay, nya siya. Okay guys. Nara mong kuha guys. Tulo ra ka buok. Manguli nami kay lutuon pa namo ni. Ta. Ulangan na ta. Subada na guys. Way lami ang kinabuhi ug walay pantat guys. Ba? Mga kuan guys. Kayo. Okay guys. Subada na guys. Tagay na diha. Pula na guys. Pula na guys. Amen. Amen. Okay. Salamat kayo ni Lord. Ako na mi. Gi. Hindi na para Hi. Abot.
Oh, sikat eh. Ulit di kani dong. May asa ko ana. Pantat. Ano guys, oh? Crispy. First bite. Guys, oh guys. Hmm. Oh guys. Apa ya? Ito kay kunod guys, tambok kay guys. Murag kuan guys, oh. Tambok niya. Kay sili guys nga. Usak kay sili guys, oh. Imbis masasak. Mamo to na ko ipusak. Ano na lang? Ano? Ugaw. Yung ugaw. Ngayon ang ulit kung pantat. Bata nga ulit og pantat guys, oh. Plastic yun. Lumagi dong. Ano na sa ulit? Kasi wala tuyo. Bisahan na. Tulo lang. Sumok may kaya gunod ni no? Ubot na. Ano ito mo? Nagdagit ang isda pa. Ano isda? Ito ko sarta. Tapos kaya nagdagit. Isa ka Bernard na lang na kan. Kilo ang pata. Wow. Okay. Hmm. Salamat. Ah, ka. Tubig. Panamatok. Ulahin doon na. Pagbalik ko niya, wala na. Balik. Kahit yung kuya ba lang nakot na. Sabi mo kung gunod to. Gamay ba? Amo to tong dagko ano eh. Nakapatay na Mahal lagi pulot, po anak dito ba? no? Mantika. Isa ka buot Ako hapit. pagit kayo to biya. Kaya dito lagi sa spirit kibuhi. Namilok kang isda. Nakapapa. Kapriskor. Tapos kabalo pa ng kami nakapriskokan. Kagain na, namilok pa na. Oh. Ah, Naka? Ha? Mabrada pa dia. Birada. Birada. No? ano lang. Apa? Mo man ni. Ngaw di Kan. Abay do tayo nagsimpul dong. Galit Nagdala ka? akong cellphone. Bailo na. Ay, nalito sila minsan no? Mm. Indot di kayo. Na nakakuha pag yun.
Nara bang lami na ni sa kuan long. Kanang yung yan. Pulo niya. Kuan na birahin na. Hanggang maunod ana, manuksok. Ningi. Daghan yung nuksok ana. Buak ka gid. Ako ni impel. Kaon ka pero pag nanay kaon na ako. Bumbay yun. Ay, ito mo. Ano pa yung kanon niya? Samantan. Ada yung Nga, tuwa ka. Alam mas ako. Nga, urot na yun guys. Timingan. Timingan hurot na gyud. Clean up yun guys oh. Okay. Kita-kis na po na guys. Sunod na mong vlog. Look. Okay. Uy, kaya. Sunod na po na to nga vlog na po. Okay. Salamat kayo.